Alits, mga alits. Kita na dumini dyan na arang kaksis. Dahil lang kasi kaunti, oy. Lahag. Pariyo naman yung nakatasa. Good morning. So ako na po ito guys, si Ruby Provinciana. And, ngayon guys, ang ingay ng mga aso dito. Hoy! So yun guys, wala kasi akong magawa. Kaya dito lang naman ako sa aking mga tanim. So galing pala ako dun sa kabila kasi yung dala ko galing sa Bohol. Tinanom ko na sa Kaang. So ngayon guys, magpatulong ako ni Nicole kasi nandito naman si Nicole. Tulong ako magligpit dito. So ang daming mga daming mga kalat dito sa harapan namin. Kaya kailangan ligpitin ko talaga to dahil pag hindi ko to ligpitin, dadami ng dadami. Wala sa bubuwa kay wala sa umiti. Baki. Uy. Iabot rin ko andiri. A few moments later. Hi guys, kalit-kalit ni amuhang kuani ni ko lakaw. Dia murag sa attorney oh. Murag mo atin og bunyag. Bastos. Bastos kuno na murag atin og bunyag ni oh. So kalit-kalit ni amuhang kuan guys nga dumagiti kay nay makipag-meet na mo o bitaw makipag-meet ko sa mga amiga nga grabing kabuutan. Ja. Kay tagaliti pa ni si Ja. Ni biyahe ra jud ni sa padung Negros. Salamat ni kadyo ni Sis Ansan. Magkita ra jud ta. Kay sige mig chat-chat nga di mi magkita so magkita ra jud ta di ay. Salamat kadyo. Guys, ya hang ba na attorney. Attorney oh. Sakay na pud ko gahapon sakay ko light shipping kani. May shipping na no. Welcome to my vlog daw. So hi di ko dani sa mga vlogger. Hi mo. May shipping. May shipping na po yung sakyan gahapon, light shipping. Okay, thank you. So kalit-kalit ra ni guys kay excited ako nga ma-meet na ang amiga nga gwapa. Sugikan pa na sa Gliti. Dito dapit na. Mabaw ta? Parang init. Init man, hindi na mo init na diyaw niya. Mali.
kami guys sa Dumaguete. Aran dali ara. Waray kuan. Waray media oras. Sir, asa bang ka, sir? Sir, asa ka, sir? Sir. Mag-unsa ka, sir? Buhatin kag meeting. Naliara na mo nakabot, guys. Aban, guys, attorney. Hi, ma'am. Ikaw, ma'am. Kasi ka na. Attorney. Hargay mo. Sabi dito. Ma'am. Okay, ma'am. Ay, sa lupang mo. Bidari guys, Nicole. Sa kuan ka ng hotel ni Canor. Aba, ka-cute! Imbita ko ni muna. Cute ka jigay ka, oy. Okay, excited na ba dyan makakita ni mo? Ay, alits, mga alits. Kita na dyan dyan na arang kaksiksi. Dahil lang kasi kaunti, uy. Lahag. Pariyo naman na nakatasa. Oo, mami. Oo, ako may sakwan tao sa kapal. Oo, mas magbuon. Aram din sa kasiksigaw. Gawa sa natagawa mo may tubig. Diyan, okay na na. Thank you. Nga wala sa mo diri. Grabe, marami sa plato. Oh, diyan, wa mo ni atog mga Ingon ako nga, tinganindot ko no ang pag-magbiting. nya, wa lagi mo ning suri sa mga kuan. Kapoy mo na ba ko may mata? Puso na ko. Kay may mata. Ha? Nato? Ah, okay, didiri. Hello? Dala. Hi. Tinuod nga tanom di ay na. Plastic di siya. Diya guys, nang naugbida tugi kan silang hotel kay mga ekonomi. Diya salamat ikado sa pakipagkita namo. Diya kanis siya guys, Tagaliti na Ilongos Liti. Diya gikan ni siya og Hawaii. So naani siya YouTube channel Aloha Bilisaya Pilipina gitang YouTube channel pero ga YouTube ra ni siya guys. Di ni kanang kuara ni siya ba kanang upload sa YouTube sa pagpandemic. Salamat kaado ni Moses Aloha. So guys, na nami dari sa Mang Inasal sa Robinson. Jadi siya nag-order siya og pagkaon namo. Salamat kaado. Kay dia nalipay taw po ni mga attorney kay makakaon lagi ko ni Mang Inasal. So nag-order siya guys. Diya guys, naka-order na si Jan. Hita mi darig ding kuranan kay diya masilas ni Kulder diyan napud si amiga kauban. Diya dia nagamang order before mi mangaon mag-selfie ko no mi remembrance. Diya salamat kay kado danin ni Ansan kay gitreat mi darig kaon. Diya guys, kay nang man may pangaon, diya mag-treat ko ni si Jared to magsuroy ko no mi sa Boulevard dari sa Dumaguete. Diya first time nang makita guys, grabe diyan kasweet na holding hands kadto mi guys. Bisan pag nasa text rami or video call, grabe ni siyang kabuutan. Diya salamat jud nimo kanang Ansan avid followers ra di sa mga Burato family. Diya grabe din ni siyang kabuutan, wa jud makabangbang sa siyang pagkabuutan. Diya salamat kaadyo. Salamat. Love you. Love you. Nagko kayo guys pag may tulog-tulog. So nami diri guys karon sa Boulevard Dumaguete. Hawaii to Dumaguete siya guys. From Hawaii. So, salamat ka, Jo, gwapa.
video guys. Kanang salamat ni Kadyo sa nag-treat namo. Nakakaon din ni Kulog mang inasal dito sa nakasuri Miss Boulevard. Diya, wa ko Kadyo naka-video dito guys kay karang cellphone lubat kay kalit-kalit ra jud to sa lakaw na mo nga kanang patuon mi. Diya gikan day po sila og Tagaytay. Diya nagplano sila nga muari po sila Usdob kay mananaw sila Willie Shark pero gisulit sa nila og pudyo dito sa Dumaguete kay manuroy pa kuno sila dito sa Valencia kay murag dapat kuno sila yung mga amiga dito. So bunganhi kuno sila sunod adlaw muari pud sila Usdob kay kanang mohapit na lamang kuno pud sila dari kay kuslan man nga naa kuno sila dani mohapit na lang pud kuno pud sila dari sa Usdob. Kay motanaw sila Willie Shark kunja. Daghang kadtong salamat ninyong tanan guys. Wa pa di ko nakapasalamat ninyo nga nakaabot na ko dari sa Cebu gikan sa Bohol. Kunja daghang kadtong salamat sa mga igsuon ug hang nanagtatay di ay sila nakaatin ko dito. Salamat ay pod ni Sis Janet Inda Jun nga nakaabot po ko sa Bohol nga nakapagluto ko. Salamat kaadto sa opportunity nga imong gi-share pod na ho. So nakapakadong taba nga kuan kanang nakaabot tayo po ko dito sa birthday ni nanay. Ja daghang kadtong salamat. See you in my next vlog. I love you all. Ja wa di ko naka-upload des ni aging adlaw kay mo lagi na busy kadto ko dari wa ko naka-edit kay ning pahuway sa pagog-edit kay aghang mata murag kuan kanang nay murag na kong balipong baka hang mata murag ka ng kuha na siya stop ba yan? kaya sige ba nang sige ba kung edit nga na trabaho edit di po dalim ka nga mag-edit guys kaya mo nakatutok yung mata sa cellphone pero salamat kay kaya naman po ko reading dress pero di po pwede ang reading dress nga sige kuhan kay musang mong labad ang dyan mo to guys daghang kadtong salamat dyan manghinaot ko nga naagihapon mo nagsubaybay din ang video pero hang paningkamutan nga katuning request ko magtagalog so paningkamutan na nga magtagalog ko so di sa karon magtagalog ko sa mga vlog nga next vlog magtagalog ko kanang para pakuan pod guys kanang padagdag pod sa ating subscribe kay pakuan pod kay di lagi ta Level up. ipalibil up pod nato guys kay di lagi pod ta i-level up ni Lulu YouTube kay kuan kanang Bisaya lagi nga na so paningkamutan na ho nga makatagalog ko. See you in my next vlog. I love you all. Yan, nagkaon mi si Nicole Darig kanang paniud to. Bye. Love you all.